Bukas si Cebu City Mayor Nestor Archibald sa pag-review sa joint venture agreement con GVA alang sa Carbon Redevelopment Project bisan pa sa nagpadayong kontrobersya niini. Ang pahayag sa mayor misulod sa panawagan og lihok protesta sa mamanindahay sa carbon public market nga nagingon nga dili pabor sa dakbayan ang GVA nga gilagdaan tali sa syudad og sa Megawide Construction Corporation niadtong tuig 2021. Mator ni Archibald, wa say babag sa pag-review sa kasabutan tungod kay padung ang gihapon kini sa konseho o ganun na nailakang si Vice Mayor Tomas Osmeña alang nini. Gipadayag usab sa mga vendors ang ilang kabalaka nga posibleng ma-privatize ang carbon public market o gibalhin ang pagdumala nini sa pribadong kumpanya. Samtang nagpadayon ang legal nga paningkamot sa Vice Mayor nga ipahunong ang Carbon Redevelopment Project nga giapelera niya sa Korte Suprema human ibasura sa lower court ang kaso. In the heart of changing lives, kini si Brigada Joel Gonzales Asido sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.